duta diri sa syudad kay daghan kayo mga tao ba. Unsa ka hagdiri na lang kumamasahiro with chika version. Tama, kay isa ka dudong ay. Sakay ka baby girl. Manyakis. Kahilas. Mayo pag adto na lang po sa pikas pa mag-atang kay murag daghan kayong chika ngadto. Maayo pa. Let's go, boys! Chika! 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 Mahal ang gasolina, iigwat ang motor. Mahal ang gasolina. Time pa! Yatik walo pa sa chika, bay! Maintag makahits ko ron ba? Kay wa nagid ko'y pamasahe. Kaibaw na ko kung unsay akong buhaton karon. Sakay ka gang? Ako, Kol? Ay unsa pa manggoday lain gang nga ikaw ra mang usa dira galakaw oh. Ay, dili ra ko, Kol. Asa de kamo adto gang? Ay, dito ra ko sa Purok Uno, Kol. Purok uno? Nakay kasakyan. Wala, Kol. Aw naara man day nagang. Tara, come to papa. Adi ka ginintaw ka na. Nagtuog gid ko siyang makaskur. Sa imong giingon gang? Ay, wala, Kol. Tara, musakay na lang ko. Aw, naara man day na. Tara gang. Sus, padway dugay pa. Tan-aw nato ni Ron ug makaskur bagid ka. A few moments later. Sakay lang, Kol. Diri ra ka gang? Oo, Kol. Derera ko. Salamat, Kol. Di, wa ni pliti bay? Chika? Sada. Tingog ha? Get fire. Pinang ka na pinakalit nga lingi ha? Get fire. Ang ginawa ko. Ha? Fire. Manyakis. Ang galing eh. Okay na tara. Yeah, tara. Tara. Dek. Okay. Tali ka. Maintag makahits ko ron ba? Kay wa nagid ko'y pamasahi. Otro yung sabay. Otro sulti yung sabay lakaw. Maintag makahits ko ron ba? Kay wa nagid ko'y pamasahi. Madungog. Balik. Pikpikan ng kapit. Lugay lang ko. Pinag-abot na rin, pikpikan na.